Nagkatensyon sa buhatan sa Cagayan de Oro City Water District kaganinang buntag. Diyang dunay mipugos og sulod sa maong buhatan. Kini nahitabo pipila ka adlaw human gipagula sa korte ang cease and desist order batok sa Local Water Utilities Administration kun LUA aron ipaundang ang ilang full intervention sa COWD. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nagkatensyon sulod sa buhatan sa Cagayan de Oro City Water District kaganinang buntag. Dihang adunay pipila ka mga lalaki ang mipugos matud pa og sulod sa COWD. Tungod sa maong kagubot, temporaryo nga nahunong ang transaksyon sa Cagayan de Oro Water District, human nga puwersanon gisulod ang ilang opisina ug gibuak matud pa ang samin nga pultahan sa maong buhatan ug sumala sa pipila ka mga nakakita. Sakop ni Interim General Manager Fermin Harales ang nihimo sa maong pagpanransak. Ambot unsa iyang intensyon nga nung nisulod siya kay kanang persado man gyud ang pagsulod nila dinhi among mga security guards na ngasamad tungod sa ilang gibuhat. Paglabay sa pipila ka oras, mikanaog gikan sa opisina ni Interim General Manager Fermin Harales ang pipila ka mga lalaki, dala ang pipila ka mga dokumento, hinungdan nga miulbo na sab ang kagubot. Dihang gibabagan sa pipila ka mga empleyado ang sakyanan ni Harales. Nagpatunga na sa kagubot si Cagayan de Oro City Police Office Director Police Colonel Salvador Radam og nadesisyonan nga sa iyang opisina una ibutang ang mga dokumento nga gidala ni Harales samtang magpahigayon pa sila og dialogo. Sa opisyal nga pahayag ni Harales, gilimod niini ang akusasyon nga iyang giransak ang COWD. Gani ang kampo pa kuno ni Engineer Edna Nahiyal ang pugsanon nga misulod sa iyang opisina. Gibarugan sab niya nga magpadayon kuno ang ilang tahas gikan sa Local Water Utilities Administration kun LUA tungod dili pa pinal ang desisyon sa RTC Branch 41. Wala mi authority ana nga magkuhan kaya naman dapat dunay sirip unta dapat nga kinsay ipalingkod na ipagawas na nanam guna ang akong balikon ang presensya ra gyud sa police diri mo ra gyud ang pagmaintener sa kanang peace and order. Kahinumduman nga gipagula sa korte ang 36 ka pahina nga desisyon sa Regional Trial Court Branch 41 sa Cagayan de Oro City niadtong April 14 nga gipaboran niini ang petition for prohibition nga giduso ni Engineer Edna Nahiyal, Dr. Jerry Canyo ug kanhi General Manager sa Cagayan de Oro City Water District nga si Engineer Tony Yang batok sa LUA tungod sa ilang pag-takeover matud pa sa COWD niadtong June 2024. Lakip niini ang cease and desist order nga nagmando sa LUA. Lakip mga tinudlo nga interim official sa pag-undang sa pag-implementar sa Board Resolution number 34 o ang full intervention ngadto sa COWD. Ang maong desisyon sa korte gikalipay sa mga na-set aside nga Board of Directors sa COWD. Kanang cease and desist order, usually ang cease and desist effective immediately kana. O tungod kay effective immediately, wala tay pasudlon nga mga interim officials o kanang naa base kana sa kamanduan. So ato na usab nga gipasabot ang atong management ni Ana James wala na ipasulod nga mga interim officials gawas kung musulod sila diya sa buhatan sa water district ug magbayad sa ilahang water bill, wala kanay question. Hinuon bisan sa tensyon, balik operasyon gihapon ang COWD sugod sa Lunes. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.